sa pala mamaya. Mary, zinedi, tulungan lang nagitilaw. Kasal ng tinsin, sabihin ng hawa. Kaya dana, kiting ding, kunti. Ang asisingin, kubang hulay-lay, abang kita na, isa pang program. Kaya di hinaylo, open na season na. Kaya ang mga yung, namo sa simon. Kasi bang lockdown na ito, sumilapay, nilalang to iti pang daw din. Si kalung simula himoy. At ipapilam sa hasan na lang. Ikaloya, di hinaylo ko sa kalung simas. Kasi hinalang pasinin, umapuya. Kuha bang maom kaya, muha daw din. Nilalang. Intel lo tiyan na yung omlog ahiya. Hinala yung salihang lang na tiya. Apiya puti, kapaniyaw tiya. Salihang na puti sa sumong tiso. Pasinggong sa nantang tiya zalin. Hatong suwa, kaya ulit, pasunti suwa, ama mag-ulam niya tiya zalin. Milong siya na zalin. Tunin niya. Atin yung nahiyala si bang pulang tiya. Siyempre sing tiya yung jinhi. Lam dagasay. Kali bang debo na si bang mga umin kasi ko ibang umbang simin. Ito na nila pasien lang piti ang bulan. Pasien si bang piti na amamin law na piti na pulang tiya. Aki papi si ay ngay di nga. Lo hindi nga kapila melo niya. Kung para bang maomlo. Hindi bang program siya di nga. Pati ko ilo niya. Sa liha nga. Ula lang kesa. Backup na siya. Panpi na siya. Kunya. Isa nga lumul po lo. Hindi bang program niya. Si Pising kaya nung pwede siya. Sa liha nga pa ula lang niya. Tunga tipa. Tunggen siya lo. Pabawa. Kasi nga din yun, umungkon kijel talim, mapapadong bang yung muna ilo. Hindi na introduction, mungkin nila. Kung ano, ito po mo, kung di nga siya, di bang kumukay din nga, matang ang gila, kaya gintat sa niya. O tanong mo adin niya, kung pagkasama mamaya, kasi lubo sa nakatanaw, hindi nga, film-mela, mela. Oye, pasin ko na katang atang son na ngayon di pa ako matuto na kagyan. Ay di nga. Tula hindi ko nga mong buhay pi. Ula lang sa laka nga. Katong tehin. Ngam na buwan. Mary, kung miti tam miti na lezong. Mary. Te una winaw. In ko nun. Palian na kanaw te. Apatang te. Apatang binte. Về xuống nó là hiểm mình thì hao à, có mấy thợ đều thấy riêng à, thấy chứ, có điện thoại sao mà tìm ngắm luôn, mà rồi nói lúc đó là riêng cái ngắm là vui rồi anh này rồi, hay đi mà, hay thì là cái ngắm là đúng duyên, anh nói lúc đó thế riêng, cái gì mà program cho sự tí gì, ô mà dùng tao mình, tôi là, mà đi ngã, cái bộ thì bằng ông kia, mà đi nhìn, thu hoài ha. Silpi jadi mana? Silpi tu cenga mira motelo. Ayah, tu lah tengah ten. Mau ni cengin, mirang ten. Namun nun bang ten ni, bang puai tu cengin. Ceng ni cakap ini. Tu lah mau temo, lang na le tu ni nak teh. Puai aja. Ini tengah si cengin, tu ni. Nda na pai zine tane zine na program te mo hading de lahi chengin kille to ya ata pi le ni te e boy wa nele ne lo omlo mi adan dan e chengin ai ni te pe oble hoi ta sa ne ya omlo pi ta ki thoin sa le nga loi lu bol tu nga do je na he chai kille to be ki tu pi nga ya ke ni tu pi pen kille to pe sa ni tôi nghĩ ngồi in số apollo đi vào đây in số apollo đi vào game cái là အထိတ်တင်းွာ
ini itu yang kita pamai itu ini itu itu nazar di kira kemudian binga Mary mata oblai koi macam mana om kia di bang azalena Polen tibuti kuma bang agena nana okan lain na ko ngani kiga nana namna kilena koi man na ko atu ne ke hinang nung pi sin siya mi da ni na ko ga dinga na ulo lam na kai di si tupi imang hel ke dinga mo utai ti sa min sa lu ding he chen udu dam dinga min sa ti lu hi mo lo ilu na te yin ku yin pi ipasal pilih itu pasia isi mai dinga kumi tutua ama khut noya ama de banga om dinga mo ta tahi phung dang zion tahi chi imang helo ding chi tu ni ni igen aya kel le toy te pe tu pi ngai wa ku te pe apoi mo pe chi ke wa apoi mo chi ko ma apoi mo pe pen ta kel le toy te sang man pa lo asa ke lo Lego te sa man pa zo kuwan gam tan pa om dem di tu na kong ge imano inso adingin ingai niam na nun niam na tho do na tho ham na hiting tu ni adam singa umang hel ke hela atin le toy te pe bang ma hi lo da te sin hel la tu khan yen kit na le ai ni su alu ni ding ten in sung si hi pa chi ke ya Probabin bang jena, nume ho in atung dinga alama. Hinala nume gilo in ama kut mama na sisi chi. Kuti hong balong. Alu na ding in mun repair nga in sumpe repair nga hile ama repair ang pandi. Ading tasa hoi zo hile hoi na bana. Hoi sa sen dinga pan wala di. Ai chi ting hi. Ito wai ka. Iting hai dinga. Hitingin Again, thing. Ahun zone.